Ang pangarap na ko no unta no kay only child man akong anak no buhi unta ko niya pag matigulang ko luya po doy. Bantog. Hoy natay old episode nga nag-discuss it about ana nga dili dapat inyo isalig sa inyong mga anak. Oya karamahang yo. Buhi unta. Akong pasabot man kanang pagtigulang na nako ba kanang I can no longer take care of myself. Kay asa man di ay kamo adto sa retirement home. A few moments later. Uy nako ingon ako ang i-reinstate ako ang statement bi kay dili ko mahimutang. Unsa man sige. Kanang dili magpabuhi sa akong anak na I mean nga kanang retirement plan siya. I'm recalling my statement. I'm recalling my statement. I'm back in track everybody. Dili ko kanang himuon siyang retirement plan. Ang ako lang ba kung kanang I can no longer take care of myself no kanang naga-care gihapon siya sa kuha. Shoot, usa ba nimong kinahanglan mo? I'll be there for you. Kanang mga anak, kanang I can no longer take care of myself ba? Okay. Siguro unta, the ideal scenario is kanang na set for life na may financially niya. Igo na lang time and attention ang ako ang kailangan sa iya ba. Muna ako pasabot. Okay. Pagtuo sa ako ba? Dili ka mo tuo sa ako. Nito ako! Ako man.